tanaw sa imong lover o sa imong bana sa imong karon nga ikaw ay nakalingkod na jud ka sa imong tron na maayo na ang imong kabutang. Ang iyang gibati nga kuan siya, daghang siya mga nahigugma siya nimo pero daghang siya mga secret ba, mysterious kaayo siya, naa siya gitago sa imuha nga wa ka sayod kung unsa na mao nga nagatalikod pud siya. Daghang siya bugat nga gidala, ambot siguro sa iyang mga pamilya siguro mao nga bugatan ka, gibugatan siya tungod kay daghang siya kuan kanang responsibility pa, daghang siguro siya gipangandoy pa, daghang pa siya gustong matabangan, ambot basag naa siya mga problema og naa siya mga addiction nga gihatagan niya og panahon. Unya na kuan siya maayo hinuon ni siya o wala siya siguro naa siya mga addiction, makakuan unta siya og makalingkod unta siya ang yang tron, maayo siya kabutang. Kung dili siya magkuan sa iya mga unsa ba sa iya mga kuan, mga gipanghatagan unsa ba na sa panahon, kana siya kuan ba, negative mindset ba. Kung maayo na siya, naa siya yung mga sa iyang paligid, ang iyang mga pamilya ba, unsa ba, o amigo, naa siguro yung manulsol sa iya nga, kay naay mga sungay ba, daghang sulsol nga tawo, daghang manulsol sa iya ha. Mao nga karon, mao na lang ni iyang kuan problema. Unta iya ning lutason nga kinahanglan manggunit siya sa iyang kagalingon nga siya ra ang maka kuan jud, maka desisyon siyang kinabuhi nga dili siya unta magpadala sa mga sulsol sa mga tawo. Kay ikaw nagalingkod na jud ka sa imong tron, nagapaabot ka sa iyahara, unya siya daghang siya sikreto, unya daghang siya gidala, o daghang siya mga addiction, unsa ba ning tawhana, nahigugma siya nimo, unya unsa ba dili nimo masabtan ning tawhana usahay.